Ang unang pagbasa naghisgot og ang gitawag nga patriota og si Judas nga anak ni Santiago og si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa naghisgot og importante kaayong timaan nga kita nakauban o nakatuman sa sugo natong mga Kristiyanos, labi na tang mga Katoliko. Ug unsa man ang sugua nga mahimong usa ka panon or usa ka balay ang katawhan sa kalibutan ubos sa usa ka magbalantay. Ngunang gisgutan diri nga uban sa tanang magtutuo kamo usab nga nahiusa kaniya gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Gilingay mong tupad ingna nagkahiusa mo sa inyo. Nako nagkahiusa, way nagsigi yaw-yaw, way nagsigi o pangasaba, wala. Kumusta man ang ato dinhing parokya, nagkahiusa ta? Diyon sa man paghiusa nato. Kay ba ang nagirmudaan, naatay gitawag og common ground ang pagpalit og slot. Dili lang palit og slot karon sad kay padung nang atong tawgog adlaws minatay, adlaws mga santos ug adlaws mga kalag, November 1 ug November 2, pasugi na sad nang mga nitso ninyo kana mga lubong. Tag 400 pesos ra na siya katong wa pa makapalit og para suga pasugi kay nakighiusa ta ana ngadto sad sa ato mga nag-una nato. Wa man to sila mga matay gyud spiritually. Kaya nga atong kalag mo padayon man na usa sa atong pagpakighiusa nila panahon aning gitawag nato hiniusang buhat sa pagampo para sa mga kalag nga nangamatay sa kalag sa mga nangamatay kaning November 1 ug November 2 nya usa sa ato mga practices kanang pagpasuga ug kining pagpamisa no available na sad ang atong mga pamisa. Ibaw ko tibuok rong Pilipinas na agyod na sa tanang simbahan pasuga sementeryo ug pamisa. Support niya na nganuman anha ta diha magkahiusa. Mga igsuon, kumusta man ang atong munisipyo? Nagkahiusa ang atong lungsod? Murag wa na mamumutigong. Nagkahiusa wa? Kumusta man ang simbahan o ang LGU nato? Nagkahiusa wa? Purting hiusaha grabe kayo karon. Nag-meeting mi dito sa sementeryo kagabi di-meeting nako ang diha ang taga-barangay, ang barangay kapitan nato dito, yung mga kagawad niya ang iya sang ato sa mga vendors dito sa sementeryo ug ang atong mga workers dinhi nga alagad sa sementeryo, youth ug mga tiwasunon dito, nusapkong dito sad. Nindot kayo ang among pag-discuss na atong hapsayon nindoto nato ang purma sa atong kanini ang pagsaulog. Ngunang dunay mga rules nga among gustong ipatuman na ang mga vendors nasa sila ilang kaugalingong lugar na dili makahasol sa atong mga manimbahay o mga muduaw sa mga lubong. Amo nang naghiusa niya parte na sa provision. Ang barangay mihatag nila og ilang kabutangan sa ilang mga tinda. Nya kita kay wa naman tay ihatag kay perti man nila nang nindota pagkabutang
ni-offer na lang sa tag snacks nila sa 2 days. Usa ka snack sa buntag, usa ka snack sa hapon. Nag-ilog, nagpalista dito. Ang di malista, why snacks? Nana. Ato lang sang tinampuhay ba? Kay magsige lang tag-ingon nga buhatan ni, pero wa sa kay gibuhat para niya, dili ta magkahiusa. Muna ang mga apostoles, wa ra to sila nanugo, sunda ang Ginoo, magpuyo mong way sala, magpuyo mong mahigugmaon, magpuyo mong mapasayloon. Dili na mo ilang gisangyaw, gipuy-an nila ang ilang gisangyaw. Kumusta man ang ato karong administrasyon sa Pilipinas? Nganong nakabungkag man? Porti mang kataga na to karon, wa man magkahiusa ang mga partidos, ang mga politicians, siging hisgot anang korupsyon, pero why naigo nga mga dagkong politicians nga labi na gyud ang naa sa present nga pangatungdanan. Kay kana magong korupsyon mga igsoon, bisag kamo nasayod mo ani, di gid na siya kalihok basta wa ka sa poder. Nakasabot mo ng poder? O wa ka sa authority, wa ka maglingkod sa usa ka position of authority, di jud ka kapangurakot. Kay bisan pag mo sa aksyon kag pangurakot, moagi man gyud ka adtong naas poder, kay mao man toy mo check and balance kuno. Imo gitong lawgan mo na sa hearing adtong niaging adlaw ba to, gahapon ba to, naaro social media, gihisgutan na sa dito, kanang word nga, taba ba to o pataba? Word ba sa Tagalog ba? Taba or pataba? Nga na bang padangog na sa ato din or patambok? Imagine na, sa budget, pag-release o pag-approve sa budget sa DPWH, mo spend sila og around 1 trillion para pataba. That is on the record. Matod pa ni ako lang ikot si Senador Marcolita ning comment sa tong ubang senador. On the record na naalam to yung mga level pero totalon siya, mo total siya og 1 trillion pataba lang na. Unsa man ang pataba? Para padangog sa mga mo-approve, the approving authorities. Gikan sa Congress, ngaris ubang mga levels, ngadtos executives. Padangog. 1 trillion. So kung maghimo tag budget sa atong nasod, karon 6.7 trillion man kuno, karong 2026, ang 1 trillion ana, DPWH ra kuno na nga padangog. Kung gamito na natong 1 trillion para sa mga proyekto o kalambuan sa atong nasod, labi na gyud mo address sa panginahanglan sa mga kabos, imagine ninyo unsay mahimo anang 1 trillion. Kasabot ba mo kung saan ang 1 trillion? Sige, aron lang mo maka-picture. Ang 1,000 pila ka piso? 1,000. So, muna na tulo ka zero. 1 piso, punan mo tulo ka zero, mahimong 1,000. Ang 1 million, 1,000 ka 1,000. Sa to pa, ang 1,000, na tulo ka zero, punan mo og laing tulo ka zero. Ang 1 billion, 1,000 ka 1 million. So katong unom ka zero, imo na sa tong punan og laing tulo ka zero. Billion na 9 zeros. Ang 1 trillion, 1,000 ka billion. Imagine na. 1,000 ka billion. Pila man ka tao ang Pilipinas? Naarata sa mga 100, atol yung i-maximize, das mga bata, mga 120 kunuta, million, sa ito pa, unom ka zero. Ang kadto palang daang 1 billion, makahatag na to og
Dako kayong tabang niining 120 million, ang 1 billion lang. Samot na yung 1 trillion. Imagine na, i-divide ang 1 trillion sa 120 million, tagpila ang madawat sa kada Pilipino. Unya, i-minus na lang ng 10%, kay 10% raman kuno'y dato gyud sa Pilipinas, 10 or 5%. Ibutang ta lang, 10%. O, kuwaag 12. So, naana na siya sa mga 100. Buka mao kaya na, 120. 108 na lang. 108 million ka mga kabos. O, sige, ang 1 trillion, i-divide by 110 lang. Aton lang ng ibutag 110. O, 110 million. Tagpila man ang kada unta kabos nga Pilipino. Sa pataba lang na, ha? Pataba lang na. Wa pa nay labot sa ubang mga budgets. Mga igsoon, mao nang atong pangandoy og tinuod man ning ilang gisulti kay mismo ang mga #good iro mohilak. Makadungog sa ato bang gamayng analysis, #iro nihilak. Kamo wa gid mo mohilak. Ni apil man sad gud mo linya pag eleksyon. Kadtong inyong gilinyahan pag few days before sa elections adtong 2020, karon ba karon tuiga adtong Mayo, partos pataba itong inyong gilinyahan. Muna sa sunod eleksyon, ato na nang kuhaon ang pataba. Ayaw na siya dawata. Bahala nagmukaga ta, basta wa lang ng pataba. Kay gasugnod ra gid na sa kayawanon aning mga pipila nga naglingkod, nakusog kay mangawat anang kwarta sa nasod. Ayaw mo tuo anang gaba. Kanang gaba dili na tinuod. Ang tinuod mao kini, dunagi silot ang sala. Dunagi silot ang sala. Kung gaba man ang atong ginahuna nga kanang igbuhat nimog dautan, di malason ang imong kinabuhi dinhis kalibutan, dili na siya mahitabo. Pero dunagi silot ang sala. Mao ginay timan og ang pinaka silot sa sala mao gid ang impyerno. Mao na ang mga apostoles nangamatay sila na puwa ning atong sulob. Nganong nangamatay man sila kay ang sala ni sukol gyud nila. Nagsangyaw sila sa maayong balita sa kahiusa, maayong balita sa pagpasayloay, maayong balita sa hustisya o kaangayan, maayong balita sa pagkamatinuoron, kamatuuran, maayong balita sa transparency and accountability. Nasuko ang kalibutan. Kung atong tan-awon karon sa ato karong mga nagda sa atong gobyerno, daghan nila wa mag-practice anang transparency and accountability. Isig lang sila dinatugay. Gahapon sa District 7 na apil ta dinhi ngadto padong sa Sugod ngadto sa kanaganing Kamutis nga atong District 7 sa atong Archdiocese, nakigdialog mi sa atong bag-ong Archbishop whole day dito sa Carmen. Ang usag yun sa gi-highlight ni Archbishop Abit Oy, o I hope ato ning amo ning makabot kami mga pari, kuyog ninyo mga parishioners, ingon siya, please be transparent to your parishioners. Ang tanang kwartang mosulod resibui, ang tanang kwartang mogawas butanging butser. Unya himui
og accounting record. Kay maura gid nay atong panagang kung naay moakusar nato nga atong giwaldas ang kolekta sa parokya. Mao nang iyang gi-announce pod, wa pa man ni mahitabo, maghimo na gyud Archdiocesan Finance Council. Kay naa magina mandated man na sa atong Code of Canon Law. Iya nang so far wala pa man gina ma-implement sa atong Archdiocese. Iya na nang i-implement. Iyampo nato ang maayong pag-implement niya na. Nya naa sad na sa Code of Canon Law nga naa gyoy Parish Finance Council. Kay mao ni sila mag-handle anang transparency sa atong gitawag og temporal goods. Thanks be to God, kita dinhi doon na natay Parish Finance Council. Nag-report sad ko ninyo sa atong financial status every month na asad tay complete accounting record sa tanang ni sulod nga kwarta ug ni gawas nga kwarta. Dili kinahanglan i-announce gid nato ang detalye, pero ang nindot ready ang atong record. Nya ningon sad si Archbishop Abit Oy atong iampo ni nga sugod karon open book ang atong ekonomos. Ako na nang ipa-audit nya himuon akong available ang record, financial record sa atong ekonomos. Kanang ekonomos, economic office mo na gada sa atong ga-control sa atong financial activities and records. Ingon siya, pangadto mo, di na nato i-publish. Pangadto mo, o gusto mo, interesado mo. Ako lang ang ingnon na available. Mo sa ning ato din available sa ang atong record. O gusto gyud mo mutanaw, adto mo ngadto. Pero unsa man say kapuslanan nga mutanaw mo, wa man gyud mo mopalit og slot. Unsa man say kapuslanan mo tan-aw mo, wa man gani mo mo-donate aning ato din hindi pagpadonate. Hilas ra sad kay ka. Og niabot ang gitawag og unsaon man pagpakita nato nga nagsuportahay ta isip mga pari. Usas gipresentar dito nga kaning punto na abitay ko an bishop kaming mga kay daghan maron ubay-ubay ro mga pari nga namatyag ginikanan ato la sang iyang puno nga wa na untay mosunod dayon, pero mamatay man ginikanan. Ako horot naman akong ginikanan kamatay. Ang akong papa seminarista pa ko, namatay na. Ang akong mama pari nako pagkamatay. Sa may unta bishop ug naa sa doon tatay kana bang gesture of helping sa atong kapwa pari nga namatyan og ginikanan. Bisag kana na lang ginikanan. Abi ninyo kung sa giingong Archbishop Abit, ingon ana siya ka humble and transparent. Ingon din siya, sige, nindot na. Sultihan ta mo no? Sa ako rong almost 1 month na paglingkod diri sa Archdiocese. Sa sige na kong misa, dagko kay mong ipanghatag sa obispo. Di gid nako mahurot. Wa sa ko magkinahanglag daghan. Mao na ako na rong gitigom, ako nang gipundo, na igahandol ana adto kwaon ang akong panginahanglan, gamay ra man sa panginahanglan. Kung naay mamatay nga ginikanan sa pare, may lang tagdili sa kuno dayon mahitabo. Og naa kuno'y mamatay, ang una niyang kuhaan og tabang ang iyang mga stipends nga nadawat. Mao to nga pag-ingon niya nga iyang itabang, niingon sa ding ubang pari, Bishop, mas mayo sa ato na lang ginanghimuong sistema nga ang tanang pari mutabang yun. Giunhan sa obispo. Niuna siya. Kanindot. Kami tanan inspired ni. Inspired min tanan. Ingon din siya, sige, magkuan sa niya ta, mag-standard living allowance, aron patas tang tanan. Apil na sad ko obispo. O kana, nindot na, isaharon. Kay diha man sa ni presentar nga kana ganing mga assistant parish priest ba nga mura ra gyud kuno sila maid sa parish priest nga ang tanang kwarta to as parish priest niya sila piksan lang mura ra gyud sila maid nga pari masad unta sila ingos bishop para tablat ang tanan standard living allowance iampo gyapon na nato mga igsoon pero din hinon sa atong parokya
kaming duha, ako lang i-announce ninyo, kaming duha ni Father, o sa katong akong previous nga mga assistants, nag-standard living allowance gyud mi. Di mong to. Nang kantong niagi nako, bahala nag-ila kong libakon, basta karon ako ning gi-publicize, nag-standard living allowance mi. Kanang standard living allowance, kana bang pupariha ra gyud mo madawat ba? Almost equal ang inyong madawat. Bisan pa kag karaang pare, bisan pa kag obispo, bisan pa kag unsa diha, mo matter lag gamay sa mga gitawag nato og mga special benefits. Sama dugay na ka nga pare or naa kay posisyon gihandolan, pero naa gyud gitawag og common denominator nga parihaming tanan. Standard. Dili pareha karon na ma-assign kag tubig-tubigan, makatigom jud kag binaril, pero maka-assign sad ka og murag huwaw-huwaw, kinabo ra gyud imo. Ang kuyaw ma-assign kag naughan na gyud, ay pastilan, mananom jud kag kamote. Pero og mas standard nami, abisag asa pa ka ibutang, kay og gamay ang imong kita mo sa imong parokya, mao ra man sa imong itampos diocese. Anya amo mangambitan ang tanang mga benepisyos tibuok archdiocese pagkanindot. Mao ni ang modelo sa mga apostoles nga mahimo natang usa ka balay, ang sentro mao si Kristo, the cornerstone, ug ang kinabuhi ni Kristo sawa natong tanan, dili ta mag-iyahay. Ug applicable ka ini siya sa government style of governance. Tanawa na mga nasod na mga kuan kaayo, kanang dato kaayo, tanawa, silang tanan nagtinabangay as a nation. Look at Japan, South Korea, bisag North Korea, China, tanawa, nganong ning sikat man ni sila. Tinabangay gyud. Dili perfect ha, pero makita gini mong tinabangay. Kita dinhi, unsa man? Kinaurasay, sigig yung dinautay. Ang atong administrasyon kani, mamasangil sa laing administrasyon. Ang laing administrasyon, mamasangil. Siging pasangil, siging tutod. Mura jud ka ng atong, dili, atong inyong mga anak. Ngano man eh, siya ay. Ako sa mga staff din, mao yapon. Kani atong staff ba? Ini ganito, nganong naingon ani man, sikuan. Nganong naaman ni garos ang atong sakyanan, sikuan man to, sikuan. Di gyud ako anak pader, pero naa say pipila nato nga kusog mo angkon muna. Praise the Lord. Lingi ay mong tupad. Yung na angkono ni mong slot. Ing na kanay pilay angkono ni mong slot karon. Ing na. So mo na ni ang atong report sa slot ato di kita ni kalimtan ang atong grace or God's reward and complete elation. Salamat ninyong nakighiusa nato. Niabot ng atong halin og 78,126 ka slots, naapay 621,874 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. 244 na ang atong nadawat. Ang ato sad nga PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, mao ni ang ato din hirong gigamit para sa atong mga proyekto. 46,098 ka slots na ang atong halin, naapay 53,902 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 104 na sad ka 162 slot challenge atong nadawat. Nya sa katong atong DPR para sa atong earthquake victims, niabot nag 14,444 ang atong nadawat ka slots tag 100 pesos. Nya nakuhaan naman tog 8,773 na nataroy available nga 5,670 ka slots para atong i-distribute or equivalent of 567,000. So punan ni nato gamay nya mo schedule na sa tagpang distribute
ngadto sa mga parokya o mga lugar nga dunay naigo sila linog. Nya muna atong pakpakan ang namalit og slots. Nya doon na say mangutana, unsa man ang slot? Sikat man kay na father anang slot. Ang slot minimum donation or donation in general. One slot is minimum donation. Sa atong tulo ka slots karon sa lain-laing project, ang usa ka slot 100 pesos. Mao na kung palitan nimo ang tulo ka projects, minimum 300 pesos. Nya nay challenge aron nga para sa mga dato-dato madako-dako sa dang inyong ikahatag. Unsaon man pagpalit og slots? Una, ihatod din sa atong opisina, diha sa atong mga lamisa sa gawa sa simbahan o dito sa mga kapilya basta naalay resibo. Ikaduha, i-deposit sa atong mga bank accounts. Makita niyo sa atong screen ang atong mga bank accounts. Ikatulo, sa atong mga GCash accounts. Pero sa pagkakaron, napuno na ang GCash kasagaran. Ang ikalaing paagi kaupat, mao ang pagdeposito pinaagis kwarta padala. Kaning atong mga ngan dinhing gibutang labi na nga kungan mo'y padadi sa kwarta padala kay maklaim ra gina nako didto. Gawas lang sa Western Union. Mao na mga igsuon dinhi sa atong simbahan inubanan sa atong pagsunod sa mga apostoles under the guidance sa atong mga leader sa simbahan, sa ato dinhi ang atong archbishop, atong paningkamutan nga magkahiusa ta. O sa ato dinhing parokya ang atong style mao ang pagpalit og slots. Lain-lain lamig style basta magkahiusa ta. Og nakita ninyo nga nag-anam og ka-improved ang ato dinhing palibot sa sulod og sa gawas. And I hope mag-anam sad ka-improve ang atong relasyon, mahiusa ta isip usa ka lawas ni Kristo. Manindog na ta.